Supay kapay. At damag gamin nakalista nga wanti talon na. Aji garod ka, an-anwan da garod aji abono nga intag ti gobernaw, kawang mo talon da. Kaninda. Nagsal mo ni Kapiday, ureg tudtudo ka. Kapit, may kapalag tiglinaw! Puni ka muting kapit, nakapain kapit tabtabas. O nakapenta, hindi mabasa. Dan sa mutalang mo kapit. Nakakita kagit tinakapayong nga nagtabtabasan. Adda, siya. Ay, di ka pa'y nakakita. Di nakakita katatan. Dangamin ang huber ko kaped, sungag palpaling utak. Iya. Minum ka man dirabain. Madimot kaped, katamtaman lang. Madi ka mo nangalat, arak dirabein. May tano kasi kaped. So nga madito dapat ngagpalalaw. Wan nga rod kaped, nagmayat nga rod tikaan ko kinturog. Dapat, puro kasi lang ti pinaginom ta kaped. At pa'y sumula di bagbagam dirabe kaped. Anaji kaped. Nga lumabang ka man nga kagawa daw. Baka nabarte kam lang. Wan, nagpaiso kaped, nga lumabanak manin. Hapo! Balilaster mo nga ron tatang kaped. Laster mo nga bagbagam. Dakpay napadasan na ngabak, aglaster makaon. Di bagay yung mga ngabak mamintal lula titerm na. Wan kaped, apaya. Di ba namin dua ka nga lumabanan. Ngam nabak. Wan kaped. Di mamintal lum ka datan. Nabak kapay. Di laster mo. Agtal na ka mang kaped, adula amin ti ammom. No sumaruno kaped, kapitan to tilabana mo. No, mabak ka tata. Apay, kasdi ka no kaped. Kung kaped, basit lang ti kalaban mo dyan. Basit lang ti kalaban mo dyan. Basit lang ti kalaban mo dyan. No kagawad, adu kayo. Niyalakot ni kapidon, lukon na manin. Kaped, balitak ka, nibayaw mo ka, lumabang mo lang ang kagawad. Kung kaped, nalpaso na nga nagpailan. Sika na kapag pailkan. Madipay nga ron kaped. Ni, apay na kaped. Naudi ka na. Last 2 minutes sakto nga pa nagpile kaped. Tunay niya. Apay basketball ng last 2 minutes. Huwag kaped. Tamadida matiktikan na gaya kalabang ko. Apay napigsa ka magkaped nga matiktikan da kaped gaya kalabang mau. Huwag kaped, lalay ng tuteg kampanyan. No. Anang nga mo ti diskartim kaped. Agpainumak to kaped. Agay di madimin inom, painumak. Kaungit da kata na kaped. Pati gaya madiumin inom, sursurwam. Ay huwag gayam ya kaped. Agay di la painom ko, agay di gin inom. Kasanumot no nangabak ka nga kagawad. Nyamang nga kumititig ganam. Uray lang inya itudan, kaya't kulatan kaped. Si kamot ti damagat. Nya ti kumiti nga kay mong ganan. Mabalin mo't ay kumiti nga din nanugan ng akaped. Ala, dinanugan. Nya nga kumiti mo tajay. Ay taga-ayos teg di din nanugan kin agap-apa. Pisin order ko na ma. Ay huwag niya gayam kaped. Hindi mo matarusan, English mo ngamen. Narigat aji kaped. Lalo gidi marites nga gapa. Nalay nga sumaw gijay. Kayak to nga mapasardo nga gigi marites kaped. Ha? Kasano teramidam kinangingiwat na gijay. Ikak to titip, dagi jay ngiwa data madidan to makasaon. Makaungad dan to kanya mo na kaped. Bayam latang kaped, at least madidan to makamarites no kan. Kinagijay na bartek nga gaapa. Baybayak isuda nga din nanugan. Ingga na mas duda, injag igaw gawin. Sa bagay may timbagam, tagtinuda. Una kaped, kasjay to taramida. Nyapay ti komite nga kaya mo kaped. Ay kumiti ti martilyo kaped. Komite ti martilyo? Naman na aji yung kaped. Ay agar aramid ti waiting shade, kin basketbulan, kin daldalan. Public works sa aji kaped. Wow, nagijay kaped, agijay ti project ti barangay. Nice. May taji kaped. Lalo no si kang kagawad ti nagagaw. Ta komisyon mo. Madimot ay komisyon ti kayat ko kaped. Kayat ko lang adda may project iti barangay. Apo, naganos kan. Madim kay tay komisyon mo. Ala mo lang kaped, ngem itulong kunto.
dagitoy kabarangayan tayo nga, marigrigat. Pau, talaga nga politiko ka na kapay. Uray nga nga politiko kaped, ar-aramidag atay de. Unlat ta na kapay. Imbaga may. Tumultulo nga latamot kaped, basta dag kailangan. Madimpay kumala na isildo mong kapay. Itulong mo lang na yun. Sa bagay, kaslaji malati pagsapula mong kahit. Kung kaped, mabalintay mo't tumulong, ti sabali nga bagay. Amin tay mo't kay kailangan ti kwarta. Hustot ako naman kapay. Nga pagor nga kumiti ti kaya mo kapay. Aji kumiting agtaltalon kaped. Ata ka man ng kapay. Kumiti ti agriculture ko naman. Kung gayam, ajay, tamatulungan tayo, gigi manalon ito yan tayo. At damat itulong ti gobyerno kanya ti kapay. Wun, adda. Ngem, adda ti madi nakalista, nga madi makatangtanggap ti ayuda. Supay kapay. At damag gamin nakalista nga wanti taltalon na. Aji garod ka, an-anwan da garod aji abuno nga intag ti gobernaw, kawam mo taltalon da. Kanindaa, talumumod da, patabagarod. Aji to karamidag kaped, nurumwarak to nga kagawad, tayo to, ay listahan, dagijay manalon. May sa tibagbaga ma, hibutos kan tumang garawd. Alangan mo nga madinak ibutos kaped, ikateng kanto di listahan, ano mga bakak. Kasdi ka no kapag? Huwag kaped, so nga ibutos nak to. Adapi kayo mga komite nga ganang kapag no mga baka nga kagawad. At dapay kaped, ato'y tikayat ko nga gaman. Pau, anamat adi kapag. Agi di kumiting ag sakit, kinagpaanak, ado nga babae aji ka. Health committee adi kapag. Wen, aji kaped, mayat ka no aji ka. Apay nga kaya mo adi kapag. Siyempre kaped. Ata ka man ng kapag. Madi kag balinjay, tababay ti agagay. Kasjeya kaped, mabalintumo la siguro. Ngayon, bagong panunutan nata kapag, dapat mangabak kapay lang. Huwag kaped, mga bakak, tamadiya nga glaster. Mumadi kapay mangabak kita, pangato kanto. Kapitan to, tilabanam na sumaro ng eleksyon na. Agtal na ka man, intaki din. Banggar din, sapay lang ko mga mangabak ka kapay.